Usa ang patay samtang ubay-ubay ang samdaan human mibusikad ang usa ka bomba sa usa ka ticket booth sa Tulunan, Cotabato. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Banda alas 12:30 kaganihang udto, gibulabog og pagbusikad sa usa ka improvised explosive device dool sa bus stop sa National Highway sa Barangay Sibsib, Tulunan, Cotabato Province. Usa ang patay nga nailang si Gina Paunon, 53 anyos, residente sa Barangay Kahelo, Tulunan. Laing 5 nga samdan ang gipangdala sa ospital sa Tulunan. Lakip ang usa ka 11 anyos nga biktima. Ang pagbusikad naatol pagayod sa nagsing-abot nga bus unit sa Yellow Bus Company. Matod sa driver sa Yellow Bus Line nga si Melvin Lumayag nga padulong na unta kining mag-drop og pasahero doon sa ticket booth, yang nahitabo ang pagbusikad. Si kanhing board member Socrates Piñol sa North Cotabato nga naatlan ana aduol sa nahitabuan, nagpasalipod kini sa usa ka bus unit sa Cabalaka nga maigo sa pagbusikad. Gituuhang gibilin sa waiting shed area o posibleng target niini ang nagsing-abot nga bus. Parayon pa ang investigasyon sa kapulisan aron sa pagsuta kung unsang klase sa bomba ang nibusikad. Naalarma ang mga residente sa kahadlok nga aduna pay ikaduhang bomba. Ang ubang negosyante ang nanirado sa Cabalaka sa ilang seguridad. Sige pa man ang imbestiga, nagakandak pa sa investigation ng atong kapulisan, ng atong bomb squad. Pero kung makita naton nga ang Yellow Bus Line, always magit ani abi ini sila subject for bombing ang Yellow Bus Line Company. Siguro pwede naton isiling ang isa sina ka rason mo ang extortion man, no? Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.